Mga ka-idol, naatay sinugba diri dol, ug naapod tay tinula, ug naapod tay kinilaw sa gata. Lami kini dol. Kinilaw sa gata. Ikaw. Gusto sa baw. Ah. Hindi kinilaw. Ba? Sama ni biyot. Alias food trip oy. Ah. Ya sinugba. Ini sa bawdol. Masarap yun. Ini lagi. Kenyataan. Kapit kayo.
Ang bahaw. Dami as kinilaw eh. Kinilaw itong bayatam. Kung giganahan ka nga video mga kaidol, pahingi naman ng share mga kaidol, react, comment. Dako na kayo nagkatabang sa muang mas small content creator mga kaidol. Daghan kayong salamat. Amping kanunay. God bless.